Okay, may butag. Nano punta karon diri sa site ni Ma'am Sheila Dorado. Atong kuan og kuan footage ni unsay tirada sa pangalan na sir? Oy siya kanang PVC panel. Yaw, abi na ko kuan. Final na siya, di na mapinturahan. Wala na pintura ni, kikinis na yan. Gapuan. Unsa may size na sir? Sorry. 10 by 10 inches by 10 feet. Guwapo na jud sa tanaw no. Mo na ni final na siya kuan, may lima ri kasuga. Lima sintro ani. Sige, wala kan gupat ani to ani. Pin light. Dagha pug color mga ingon ana pod. Nanti kasih bulur ani dipilih si Muhammad Tuan. Mo na din sa design ay. Putihan kay klaro kayo. Tingin mo sila sa putihan. Tawa ka di tayo mo. Boko na. Fertilisura na itaod sir ro kay ug mabuak na sir agoy. Pwede Pas yung isa kadlaw ni charge. Pero anad naman kayo mo. Ananda. Daan lang kita ako. Sikat mo kayo ni babalik ni tigaan mo kayo. Unsa man na siya plastic yun na siya. Okay, PVC. PVC unsa gito yung ana na? PVC panel. Nya ang kining sa kuan, Gipes ninyo. kining kaning ni ang kisame unsa tawagan na? Hardiplex. Reflex. Wala din na siya isapaw sa Hardiplex, diretso na na siya dito. Di ka na mabardaw nung nabutay ang suga sir. Dili kay gaan pa man ning kuan. Aktor yung bukat. Gloves sa level. Talagsar makita ni may unani ba? Gloves na. Murag sa hotel na makita. Dilo na. Wag kaya yung uso karon. Hindi magay ni kisap ni ani kay nga PVC panel. Dahil light color, makatipid po sa pintura no. Guwapo po finish, dali na lang. Pero mabuak po, delikado pagtaod kay waay back job jud. Ang advantage sa dili kay bukat sa kuan isamit. Delikado matagap po. Tama, gaan din na siya. Ang gaano eh. Nya dire sa pikas, dire sa atbang, butangan ya po ni dire, kini wa panahuman dire sa tubangan. Ingon anak yapon. Para dili po siya makakuha tanaw no. Para mabagay po siya. Hapit na gid ni mahuman di. Ini tayo. Ini sa kape. Sige na. Ano yung karoon din eh? Apil dito kay. Triple picture mo na. Digit pamiti no. Dito po daw. Ito na lang to na yung Okay. Pare! Daghang salamat. Wala na. Sige, padayon.